Aktif kan sa may banay. Dik. Dik. Uy, kumusta ka diha? Ang mga mga na ating update ka si mana aja karon. Kuya pa na ko. Nama to kung sa isang reaction ba? Itong sudlon sayang sa isang kuan na kulungan. Ngerah. Dek. Musta ka dek? Ano si dek oh. Mas dek. So karon adlaw ato ni sidang pa kuan naman sa karon kanang semana na ngana gihapon ang magluya ba. Luya yang tomate. Jangan luya yang tomate ba. Buntis sebenarnya. Dia galhal ba. Tong jikan atau magkuan. Tong jikan. Semana may kapen. Ika 8 kadlaw na karon. So, jikan naman na to na. Dengan chicken. Nah, kita na. Chicken na to ni. So atong chicken na to og da alamaisin LA. Kay iluya man kato. Alamaisin LA. No? Alamaisin LA. Og pangparisa nagkuan kanang Anilgin kana itong parisan no. Ito na idikan. So, hindi karing hari dapat are. Ngayon na to kay masing suko ba. So kini. Enak. Bale 10 ml ra 10 ml. So atong indikan.
inject. Ha? So, ninjikan na to kuan alamaisin LA. So, mo yung reaction karon. Luya pa yung lawas, so. Luya pa yung lawas. So, ato na yung obserbahan na to na yung 3 days. 3 days na to. Dapat lang pa na to, time na to paracetamol powder. Okay. No? Kuha naman to, septim nung itong antibiotic eh. Mild man siya. Punta ng mga tiramycin, ng mga hard na siya. So, septic gamay to. Buntis sa mga karong 23 paabot. So, nandiyan naman na to. O, ano ito taman eh. Ito sa ning pasawan. Oh.